RMN Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano pa siyang kaagi karon mo kining usa ka lalaki nga taga Katarman, Liloan, Cebu. Ang ito magtatampo nagdasingan nga Brian. Indutas tunduan ko PPO na ba yoy? Lagi, may iso mo nung pagkapikas barangay eh. Bundang, di ka kumpiyansahan oy. Pero ahap yoy. Di mo tatuwa itong barangay, pero grabe bang mga babae dito? Nagsiksagit man. Nagkangay kang fans ba? Ni buong bitaw ko ba eh. Lagi usa ka grupo nga mga babae ganina nga nagsiksagit. Pero naay usa ka babae na mura ra gwa. Oh, bay? Uy, bay. May duka chase ka, ato yung kasukat oh. Saban, nagsara? Atong diskartihan? Kung gwapa sa lagi. Ha, ngit-ngit man. Di kayo maklarong naong. Hala, si Brian day. Pagdalib lakaw diha, uy, Kitty. Hinayag kita nila mo lakaw, ako? uy. Nakaila ka na ko? Siyempre, no? Maayo biya kay kamo di mag-basket. Di tanaw gani mo sa inyong game ganina. Agin ko, Miss Beautiful. Kauban ni Brian sa basket. Mao ba? Wa magud ko makabantay nimo, uy. Agoy. Ako ni si Wilma, Brian. Nako asa ang sunod yung duwa, ha? Kay mo cheer na sa nimo. Kadiyot. Di ara ko number, Bibi. Salamat ha. Mutik sa kanimo ha. Uy, pero kang Brian, magud na. Aw. Paspasa sa mo daglakaw, uy. Mambiya man ka. Ikaw? Ako? Ngano? May problema ka na ko? Ikaw itong babae nga akong nakit-an ganina? Nga wa mo apil og syagit? Kaya nga naman. Kinahanglan giday nga mo syagit? Ha? Ipay, sukoy man. Tana day, oy. Dali na. Kitty. Did ma magkabay? Tanaw ta lang niya, bay. Bay! Tanaw ba ko sa filma sa tudwa niya? Ha? Gano'n na ibaw mo ka? Text man me. Ako bili ko sa number nga iyang ihatag tani mo. Mao ba? O niya, kisa may kauban niya? Itong iyang amiga nga strikta kayo? May lain ba? Ay! Bay, daog siya! Easy, bay. Easy kayo. Congrats, RG! Congrats, Brian! Thanks, babe. Thanks, babe. Babe ka dyan. Kasi nabot na mo doon, ha? Ha? Bangan ka na ko. Ako ni. Hoy, Kitty. Tingin siguro niya. Hoy, sige, iklan ba? Uli na taday na. Ang manabitaw ang duwa. Unya na, uy, sa'yo pa kaayo. Mag-istorya pa ganit ni RG. Unya ako? Ay, ako ina nga, dili ka madungan og uli na ako. Uy, kangit kita ba sa tuwag anan, ha? Sige na ba, mamauli na tagod. Ay, ihatod na lang si Kitty, bay. Total, uli naman sa ka dayon, di ba? Oo. Sige. Uban na natin ka, Kitty. Sige. Hapit na natin maabot. Huwag nyo kayo tingog-tingog. Ang sabot na to, nga ihatod ra ko nimo. Wa ta magsabot nga magtabi ta. Huwag ko makasabot ni mo. Ganong init pa ka na ako. Dili man. Dili lang ko ma-attract nimo. Dili sama sa ubang mga babae. Mau ba? Bitaw, sakto gid ka. Dili ka sama nila. Lahi ka. Og mas ma-attract ko og babae nga sama nimo. Mag-challenge ko. Unsa? Nayabag ka? Uy, ato sa mga babae, uy, nga nakagusto nimo para sayon ra nimo. Ikaw nga mong ganahan, Kitty. Ganong dili man nato sa wayan. Manguyab ko nimo. Basta hindi og makasinabot di ba? Parang amo. Salamat. Bye. Lahi ginibihan na. Ay. Kung ningon siya nga sugton ka, sa ato pa, kamo na gid eh. Buto lagi bay. Naglibog sa bitaw ko. Ingna ko na swil mo bay, nga mga ikog number ni Kitty. Aron maklaro na ko kung sabi gid mi ba. Sige bay, ako inom. Ha? Oo. Kita na bitaw. Sure? Lagi. Maura din ituyo nimo nga nakikita gid ka nako dinhi sa park. Naniguro lang ko ba? Abi mo. Excited kay ko unsa kay dangatan sa tong relasyon. Kay lahi magudbas ubang mga babae.
Lahi ba ako ako'y mauya, Brian? Ihatag na ko tanan. Kana mo ginawahan ako. Babe? Babe, good. Nga naman. Di ka ganahan? Okay ra. Sige. Babe. Bisa cellphone ha. Pero ngano man mo tagdabay, ha? Na, kapoy ba eh. Ha? Ang kapoy ba? Hey, ambot ba bay? So sa pila ka buwan na mong uyab, nagduo kog lahi yes ubang babae bay. Pero klingi masaday siya bay. Parehas ras ubang babae nga dili mahimutang kung di mo text. Samukan na kay ko eh. Kadaduwa na ko, naa siya. Di na yun ako makadurog laing babae. Nagbahay na ko. Kung naagani tayo chicks nga makaila, di gani ko musulti nga nakuyuyab. Ang samtao ka ba oy? Natural, mabayam na. Yan nam gid mabay bay. Usap pa sad, kabi ng uyab ha. Kung ay pag-ingon nga, mahay ka. Kay ikaw ay nanguyab, dili si Katie. Boy RG. Nagmahay ka nga. Nanguyab ka niya. Basig magmahay ka. Kung mawa siya nimo. Oh, bay. Brian! Hey! Alright! Naghano ni mo fans, uy. Bi, trapuhan na nato yung singot, bi. Ambil na, Abi. Ako lang trapo. Kira ko eh. Ay, ako na lang. Ayaw na lagi. Oh. Di ba kasabot eh? Hey! Hala, ang boy. Sige, Brian! Sige ko yan, masangkot. Dalay! Uy! Kitty! Kitty! Huwag maging mo replace Kitty na ko. Ang di mo ko mahimutang. Huwag mo sa doon tayo gusto na ko. Nga, di namin mag-text-text. Kaya gisamukan ako niya. Pero, anong nagpangita ko niya? Bugo sa dako. Bugo! Si Kitty na rin. Si Wilma di ay. Hello? Oy, sabi ka, Brian? Oy, sabi mo gibuhat sa ko, amiga, ha? Nas Kitty di ha? Ing nga gusto na akong makistorya niya. Nadiri sa kong kilid, oy. Dili sa gusto makikistorya ni mo. Wilma, sige na, Bi. Pugsa siya, please. Iing na siya nga magpaabot ko niya. Unyang alas 7 sa gabi sa park. Ha? Muto nga siya, di. Magpaabot ko niya. Umuabot siya. Buot pasabot. Mahal ko niya. Magpaabot ko. Ay, alas 2 binapasado. Pero wapag yapot sa Kitty. Kapugo gina ako eh. Iusikan ako ang babae nga. Tinuuray nga nagpangga og nagmahal ako. Hangtod ang sa kaorasan magpaabot. Kitty, nabot ka. Salamat. Babe. Bisag unsaon ako paghuna-huna. Huwag yung ko makasabot ni mo, Brian. Ikaw mo ay gusto nga magkauyab ta. Pero naining nangaging buwan, nakabantay ko di mo nga lahi, nakagtinagdan ako. Brian, gipangga ti ka. Gimahal ti ka. Gihatag na ko ni mo ang tanan. Pero nag-usik-usik lang di ko sa kung pila ka buwan ni mo. Mahal ti ka, Brian. Maong buhian na ti ka. Nahibaw kong nagbahay ka nga nanguyab ka na ako. Mao nga dili na ako ipamugos ang akong kaugalingon niya, di mo. Unta, malipay ka. Katie. Ay ko, nag-take for granted lang na ako mahal ni Katie dire. Dagan ko og na-realize karon nga wa na siya. Nilalang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Mayang adlaw kanyang tanan nga nagpaminaw karon ning maong tinumanok. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra o Dr. ni Elaine Bathan. Ingon ma sa mga artistang maghatag kinabuhi ning akong suliran. Tawgalan ko niya sa pangan nga Alma, 25 anos, minyo o may anak. Taga Camigan Province. Punto medikal kini akong suliran. Kabahin kini sa kumagi pamati human ko mga anak. Aron inyong sabtan, ingon ni ini ang mga pangitag. Ma, wa palagi ko digla ha, sukat ko mga anak. Tulo na kabuhan ka din. Di man na riglahon dayon human mga anak. Labi na ko nagpatutoy ka sa imong anak. Mao ba? Wa man ka kay gipamati nga murag mabdos ka. Kana bang magsuka-suka ka o may gipanga ka? Simbak ko sa taon ka maoy. Hindi pa ko ganahan mo mabdus. Kay nga naman di ay. Kay may uban manggod nga madayonan human mga anak. Dili riglahon kay namabdos na sa diay. Nadayon ba nadayonan? Ha? Nga ang kuyawa gud anak mo eh. Simbak ko kataon mo eh. Uskang lisura na bagyo mga anak. Pero tidyong sakita. Oo, sakit gyud.
Pero ugwa kay gipamati nga mabdos ka, di ka angay mabalaka, uy Alma. Tungod lang na sa pagpasuso nimo sa imong anak. Maungwa ka dayon regla ha. Ay, may lagi unta, ma. Pag mauna. Kaya di pa di ko andam nga mumabdos og usab, ma. Ay, salamat! Salamat! Naon sa ka? Ay, nalipay di ko rin. Kigiriglar di ko ron. Upat ka buwan, gikas ako panganak. Wa ko rigla, ha. O kabi na ko, mabdos na pug ko. Kay, lagi, wa man ko rigla, hagikan ko ng anak. Ingnan bitaw ti ka. Ay, nabalaka ko itong gingon ni mama ba, nga madayon ang pagmabdos. Gikang mga anak, mong nabalaka taon ko, o mabdos ko dayon. Ay, salamat sa Ginoo! Salamat yung taon. Naluwi pa yung kanako. Kuyaw nasad karon nga girigla ka na. Ha? Ngano naman sad, ma? Kay og ma-regular na imong regla. Posible ka nang mumabdo sana. Mao nga ha, panagang lang daan Alma. Mao ba di ay, ma? Ato sa sentro, pangayo og tambag didto. Kuno sa angang gamiton nimo sa pagpanagang. Aron dili tang ka mamabdos dayon. O, ma. Pills? O, lagi, Rick. Kay, more may ako naiunan silang ipasabot na ako dito sa sentro ba? Bahay ng mga panagang nga di mo mabdos o birth control. Kay uban adto nga ilang kisgutan, nahadok manggod ko. Sama atong inject ba? Nga ipalubong ko sa braso. May mga ingon ana sabdi ay. Kuno? Pero mahadok ko adto eh. Mong kinilang pag-inamog pills ang akong gipili. May lagi unta og makauyon ko ani nga pills. Kay kinilaman sa nga pills ang safe kayong gamiton. Samtang nga nagpa-breastfeed ka. Rick, gikulbaan ko. Yun naman. Wa man ko dog arang buwana. Ha? Oloy, mabdos man ka ko. Pero na pills man ka ka. O lagi. Wa ko'y palto sa pagtumar sa kong pills. Sud sa tulo ka buwan. Gitultol ko sa sustong oras sa pag-inom. Pero nga na, wa man ko rigla haron. Namabdos ka ko. Bisag nagamit kong pills. February 1, 2020 ko nanganak. Upat ka buwan, sukad ko nanganak. Wa ko riglaha. Nabalaka ko. O nadayonan ba ko o unsa ba kaha kung mabdos pa dyan ko. Apan pag-abot sa upat ka buwan, nibalik na ang akong binuwa nga regla. O nagsugod na sab ko gamit og pills, isip among birth control. Apan tulo ka buwan nga nagamit ko sa pills, wa na sa ko tungahi sa akong regla. Nabalaka na sa ko, nga basig mamabdos ko, bisag nagamit ko og pills. Unya. Oh, Al. Ano man ka? Gunit man kasi mong o. Nabat nga akong uri ko eh. Unsa? Hindi masabot labara. Sakit yung kaayong umar pag mabuak ang akong Basig nagutman ka lang. Pagka na. Sukari ko palihog eh. Basin tulog-tungodan ni kay. Ano ba mapasaran ko kaon ba? Mao na diha. Daan na bayag kang gipasidan sa iyong mama ha? Nga basta mga anak gani, di na magpagutom kay lagmit mabughat. Ay, sige. Suwayan akong kaon. Oh, kumusta naman imong gibati nga nakakaon na ka? Kung nakapahuway na. Naman ka parang labat akong uoy, Rick. Unsa? Lain mag-usakita. Marag di man naipas mo. Kaya ang sakit, mukonektan man sa akong tangkugo. Mo ba? Unya, imbis nga, nakakaon ako sa panihapon, no. Lain man ang paminaw ko sa akong gibati, eh. Huot akong dughan. Murahin akong kalipungon. Uy, pag sure diha Alma, oy. Pahuway lang kag sayo hinoon. Hindi ko mahigda, oy. Kaya mahigda ko, mura ko malumos akong ginawa. Ha? Uy, mura di na maayo Alda. Ugma, magpa-check up ta. Uy, ay kumpiyansa ha, Alma. Ay, high blood ba ako? Ha? O, sa may labat sa labat sa kung sa pagka-high blood ni mo pa. O, malagmit liwat ka na kung high blood. Unsa? Mao na. O gusto si Rico ang imong pana. Pagpa-tick up ka ron. Pagpa-monitor sa imong blood pressure. Kay, basin tuodog high blood ka. Kay, ingon man na niya ng high blood, musakit sab ang takugo kung mutaas na ang iyang presyon. Pa? 150/100. Ha? Taas ba ng BP, nurse? Taas mo lang, misis. Ug ang delikado nimo, kay taas man gud ang imong over. Unsa? Magtumar na gitag para paus-us sa presyon sa imong dugo, misis. Rick, naadlo ko. Kalma lang. Kay basin mo taas na hinulang bayan imong dugo. Ha? Oh, gikotasan ka? Di ra matas bay. Okay na lang. Lain yun ako pamati. Kusupin ko ba sa akong dughan ba? O murag nanghawi ang tibok na akong lawas? O maglisod ko ginawa? Unsa? Lain yun ang pamati ko niya itong higayuna. Kusog ang kuba sa akong dughan. Naglisod ko pag ginawa. O nanghawi ang tibok na akong lawas. O magsige pa kong panug-abog laway nga murag pag nagbuwa ang akong laway. Nga musaka sa akong tilaok. O murag mo bara. O napadana lang ko sa akong bana sa ospital. Apan wa pa ko mauli sa mga tamba. Nga gihatag sa doktor. Ang akong pangutana mo kining musunod. O nang pangutana. O nang nagkukabuan karon nga wa riglaha. Side effects mo kini sa paggamit ko og pills?
O walang ka ako kauyon sa brand sa pills nga akong gigamit nga para lang sa nag-breastfeed ko no? Ikaduhang pangutana, nagsakit ang akong ginhawaan. Magsige kog panugab og buwa nga laway nga musaka sa akong tilaok nga murag mubara. Maglisod ko ginhawa. Pito sa kani sa pag-inom na kog pills. Ikatulong pangutana, kung dili ko makakaon dayon, murag akong paminaw, hiyak kayang akong tiyan. Murag kugway kaon sa usa ka semana. Hutang akong dughan. Unsa man kani, nga wa man ko mauli sa bisita sa doktor. Ika-upat o katapusan, magsakit sa dang akong likod ug mo connect sa akong dughan. Unya manghaw ang akong mga kamot. Unya manggawas ang akong mga ugat. 150/100 ang akong BP. Sa pills ni o high blood ko, palihog tabangik na magiko. Kini ang akong suliran, Alma. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa itong programa, kini ang akong suliran. Aniya na sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo sa inyong mga kalibo gumunhap sa kinabuhi. Muhatag akong tambag, solusyon, opinyon sa inyong problemang punto medical, personal, emotional, behavioral, psychological o problema sa mga ginadiling drugas. Kasi pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran diri kanamo. Pwede kanino ipadala sa atong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writer's page o sa atong buhatan diri sa 3rd floor Jose Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Unang pangutana, unom na ko kabuan karon nga wala riglaha. Side effect ba kini sa paggamit ko og pills o wala lang ka ko kauyon sa brand sa pills nga akong gigamit nga para sa nag-breastfeed kuno ni. Ang pangutana ni Alma na unong kabuan na kang wa rigla. Dili ba ka buntis? Ha? Pasig buntis ka. So, kayo sa na sa inungdan kung di reglahon buntis. Kung di ka buntis, manayad mo gitawag og amenorrhea, no? So, magpa-pregnancy test ka. Wa man sa di mo gibutang dire og nagpa-pregnancy test na baka, no? So, kung naa kay gigamit nga pills, daghan ba yung mga klase nga pills, no? Kunya usa sa mga side effect ani, murag na ay rapid loss sa imong weight, no? Murag kanang kuan ka, kanang di ka inunta comfortable sa imong paminaw sa lawas, no? Depende sa pills. Dagham kong klase sa pills na ay estrogen ra, na apoy estrogen o progesterone, no? Depende sa klase. So mao na nga kung kinsa may naghatag nimo sa pills akong isugyot nga may ito yung makigistorya kaniya again nga you inform him nga kanang naa kay dili mayong paminaw. Okay? So ikaduhang pangutana. Magsakit ang akong ginhawaan. Magsige ko og panugab og buwa nga laway nga musaka sa akong tilaok nga murag mubara. Maglisod ko og ginhawa. Epekto sa kini sa pag-inom nako og pills. Well, akong mura-mura man ni sa akong gitambagan nato usang kaso, kini nga atong gitawag og GERD, no? Gastroesophageal reflux. So naanay kanang maka-test kag balik sa food nga imong giinom. Mo nang kag manugab sa to my knowledge, dili ni siya due to pills, ha? Kining giingon nimo murag kanay imong giingon nga murag magisod kag ginhawa unya manugab ka, no? Akong isugyot, go and see as cardiologist, no? Diya sa Camiguin. Ay wa pa gyud ko kanhan ng Camiguin. Gusto ko ta tanawan yung mga lansunis diya sa nang lugar, ha? Mambahaw na sa nang lugar. So pero kadaghan ako nakanang Cagayan de Oro City, no? Dako na siya nga syudad, no? Daghan na mga cardiologist. Okay, go and see a cardiologist ASAP, as soon as possible, with always say a prayer. Ha? Okay? So, ikatulong pangutana. Kung dili ko makakaon dayon, murag paminaw nako hiyak kaayo ang akong tiyan. Murag kog walay kaon sa usa ka semana. Huot ang akong dughan. Unsa man kaha ni nga wala man ko mauli sa grisita sa doktor. So, akong balikon, posible gyud na siya Alma nga gastroesophageal reflux or GERD, no? So, ang kanamagong GERD, ang acid mo regurgitate, no? Ang acid, gastric acid mo regurgitate. Mo regurgitate ni siya. Or pwede sa ni siya og cardiac, ha?
So we have to rule out gastroesophageal reflux or cardiac problem. Na kay difficulty or pain when swallowing is because of this gitawag nato og acid regurgitation. Nya, sudden increase of saliva. O na nga magsige kag kuano pagluwa or di ka mahimutang. Okay? Mapagaw ka because magka-laryngitis man ka or nakay hoarseness of voice. Unya, di naman kayo particular sa imong oral hygiene, result lang na kay bad breath. No? So recurrent chronic cough, may tabo sa na siya. Ug kung naa man gani kay chest pain nga nginuta permanente, balikon ako sa makadagan, go and see a doctor, a cardiologist ang imong duolon para matuday ko ka, EKG, ug unsa pa man diha ma-X-ray, ug unsa pa diha pamaagi sa diagnostic procedure, no? Akong balikon, kami mga doktor, ang among pagtambal sa pasyente, magdepende kung unsa ang among makita sa mga diagnostic procedure, laboratory result, no? Ingon ana, no? So parehago pug mekaniko, nagpaayo kag auto, o ila pa man nang i-diagnose og unsa may diferensya nimong auto sir nga di na nimo andar. So di kay ditsulag panghugot o pangluag sa mga ruska, no? So maorasan na may mga doktor, no? So mao na nga daghang mga signs and symptoms nga mabati nimo nya imong lifestyle. Kinahanglan imo sang usabon tingali. You have to change your feeding or imong eating habit. Nya small feeding lang tingali ka para nga small amount of food lang tingali. Ayaw daghan na kayo. Nya I don't think so nga kusog ta mo inom og kape, but just in case nga coffee drinker ka, bawas-bawasi, o di man tingali ka manigarilyo pod. Nya, do not sleep nga flat after eating. Ha? Ako balikon, do not sleep nga flat after eating. Okay? Ikaw pa na pangutana. Magsakit sa mga akong likod o mukunik sa akong dughan. Unsa man manghawoy ang akong mga kamot, ug unya manggawas ang akong mga ugat. 150/100 raba ang akong BP. Sa pills ni o high blood lang ko. So ang hypertensive ka no kay 150/100. Ang normal BP sa mga adults is 120/80. So kung hypertensive man gud ta, kuan kanang kakos siya heart disease, no? Kay paspas kay ang dagan sa imong dugo, makakos siya myocardial ischemia. Hindi madali, simbako lang heart attack. Mo na yung mga problema sa mga tao, labi nag katong mga high risk group, katong tahingan lang ako. Unya, some pills, uban nga mga pills, maka-increase tog blood pressure. Ha? So, akong isugyot nga go back to your Ubigayni, maybe iyang usbon ang iyang brand sa pills, no? Na may mga pills nga combination of estrogen and progestin. Kanang mga pills nga naay estrogen, kusog na siya magpataas sa blood pressure. Mao na akong nabasahan sa among libro sa una, no? So, ako malikon, pills nga naay estrogen, naay dakong chance nga magpataas sa blood pressure. Alright, so hinaot nga aduna na sa kami nakuto nga pagtulunan karong adlaw sa makausapa ako si Dr. Rene Obra with my partner Atty. Eileen Bathan, paningkamot nga gurmi nga makahatag mig kinabuhi og kolor sa inyong mga sulat-suliran. Dili ka mo maulaw, maikog, ug mangluod sa inyong mga ipadala sa mga sulat-suliran diri kanamo kung dili dayon mahatagan og pagtagad. So manghinaot ko nga na sa kami nakutlo nga pagtulunan once again, di kan kanamo diri sa Radio Mindanao Network, Radio Mo Nationwide Attack RMN. Daghang salamat og maayong adlaw.